Naglugang nga na ito ni. Kasi nabot mabot ang batada no. Matay pre. Mingaw makayo kay kita ramang tulo di ka inom-inom. Sumayo man tong saon na nga daghan batal kumpleto tang barkada limam ta kato. Asa naman kato sila ron? Dito pre no? Ah, nagurto na. Paring dimas. Dugay-dugay ito ang kuyog. Uy, paning tikoy. Uy, pre, dali na pre. Lingkod dari. Sumayo kay naa ka. Eh, sus, gusto mo lang ibang kita. Di ko pa ako. Sabi pre. Tingay. Doon ko pa ya. Sumayo ni kay siyaw man eh. Pre, ikaw ka naman eh. Namatay, pre. Asa ba si parang badong day ha? Silingan mo ato. Puting mo to kanina. Nagbandog na punto. Nakabantay po ka ni Bansot og ni Tibor. Silingan man pud mo ato. Tasya nasa. Kadagay panguntahan nyo. Inom ni o interview ni? Imingaw mangud pud mi ninyo. Kay ganahan man ko magiginom ko ng kumpleto atong grupo. Kita ka siya pre. Sa din may pulutan. No? Pulutan pre. Sige na. Iki. Turong dumagan ni. Sabi pre. Dito ba yung kita pre? Pre, kasay ba kasama pre na? Kasawa ko bisunada. Siyempre, birot na mo ang 3 million niya. Isuri mi sa mula na yung mga kadagatan, kalasangan, kabasakan, na yung mga beach na mga labaw pa sa beach sa wala na nato nakitan. Gisuri mi na ito pre, kaya among ipamusdan among kwarta sa akong asawa. Patay pre. Tulbo nga kay gihi nimo. Tinuod kay na mong istorya. Mo jud. Para magdi katuon. Nga na ang mga membro ng Capital East. Sa di meaning ng capitalist pre. Social ba? Munang Capital East, social. Kanang mo na ito diri ba? Inom, kaon-kaon, munang Capital East. Paring balungo. Ay, hindi lang sa kwal. Ay, daan pa rin ba? Hindi kita mag-abot yun lagi. Basta na yung inom na. Parang kulang man siguro na yung inom na. Ha? Bago na lang ko, ano? Rapid na lang San Miguel, no? Ha? Sakto na eh. Ay, dapat ko, order ko sa ka-container ba nito nga. Kwan, pre. Mayo lingkod ka ba? Sige, okay na na. Kini pre, maglamit na na eh. Punta na pre, tagoy na pre. Ay, pre, ako na yung tamangan ng inom. Pasti lang pre, ganahan yung ano, sit up at ako ba? Oh, matar, dugay-dugay ko wala ka inom pre. Isa may nagtira ni. Mura man ni og. Saan ni simot sa baboy ni pre o ulo mo na muglatan pre? Ulo. Isa may kuha ni birthday pre, nagalata ko na yung ulo lagi. Mo din lagi inom mo pre? Ha? Ora ni. Matar ni tapos Chipin pre. okay na pre, chipin mo. Kaya tama po din na beer. Okay na. Ako yung reaction. Mata atong may aking mga na pre. Dito ko sa Orkita. Mapay pagkaman sa building pre. Mapay pagkaman ipabalbag na yung kululo. Pagkasaya nga po na ito. Ay na. Lahi na kululo pre. Rekorta yung Oh. lolo pre. Ipabalbag ng 12 kanda na nga mapay pagkahuman. Para lang tukuran og 24. I-times 2 ay double ba? Kaya naman pre, wakangay. Wa sa kaga sa design kay perting mauta kayo. Mo nga dito ko nang ngita kog talas dito ba kung parang to mga talas dito. Nag-abot mi ni kwan dito. Dato bang kwan ba? Bakas ni marble sa una. Parito pre. Nako kay to pre. Ay, still lang nga nag-explain na dito sayo pa sa buntag. Nagataw. Nag-impyo ko dito script kaya kinamili kog talas ba. Si parang di mas parito mi perting hubuga na kayo. Perting na miya pre. Kaya giningaw kay ko ninyo pre, yung mga dagway mga naong mga manyakis ba. Hey, ginoo po. Giningaw kay yung mga naong pre. Pura biyag lang pre. Apa isang uraog na ang tutong. Much later. Dito sa Angingon ba? Sa ng sa Ritz. Unsa na imong yaw-yaw pre, rich pre. Oo. Asa man dapit na? Rich kid dai ka pre. Ritz na mga nay mall na siya pre na nay mga basakan. Kalubihan. Uy, dali masakan karon pa ko kaduka na pre. Ah, Kaduka na pre. hindi na hinubog pre. Kainom lang ko. Kainom lang yun siguro, Kamay lang, pre. kamay. Mo nga bakay masakan mo to. Wala pre. Mo to na Mata. Hindi mo to, gawa mo ka adto dito. Kaya pre. Ito, mo, makaadto mo.
Kung sa na dito, pre. Sa kahuyan, sa basakan, Basakan po yun. naibit. Sa tanan imong ipangita na dito. Basig picture na dito na, pre. Picture na Hindi sa mo mo. to kayo yung nakitaan. Nakuha na. Nakakita na mo. pre. Aray panahon na doon mo. Kata, pre. Kana yung mga pre mo ginalot, ngambog naman siguro na, pre. Di pa po gumamahay sa inyo, di mo to. Kaya wag mo kakita. Bubog naman siguro, pre. Oras siguro ko, pre. Puhon, pre. Makaligo ba na imong gingon nga beach resort na sa mo, pre. Pag makaligo ko diya, ato ta na, amigo. Ta. Ato na, maligo ta ng beach resort imong gingon nga nasulod sa mall. More the word. Nga, mutuo po ta na, pre. Pag diha ta mga ani o gumay anang mall nga imong gingon nga dunay basakan. Opo. Napay kakauyan. Kompleto. Huwag mo kakuha tag kahoy diya para bukaoy suknod pag A lot of boring math later. Usawa na yung mga kinantan, pre, oh. Isikan na. Kasabi ka pre, basta mga hubog pre, kugihan na magkalat. Pulutan mo, pre. Sige. Ako mang mulutan, ano, oh. Kay balo na hindi naman makainom ka pre. Ang pulutan na padool na. One shift later. Ano naman ang balay des to silingan, pre, oh. Gusto mo pulanta rin, pre. Mura naman kaya ito tikilit. Balay itong silingan, pre, ba? Ano naman, pre? Wala naman ang tangdaga ng mga balaya, pre. Wala, maayo na pre. Wala namang sakyanan ng mga balaya, pre. Pre. Iya, pre. Yung uli pa ka, pre. Dili lang sa ito, pre. Di naman na ako na ingana pa na pre. Approximately 10 hours later. Usapan na, pre, mga balay na, pre, o sakyanan ng... Basta, pre, ang balay, pre, mura na iskyanan ng agi, pre, o ng labay, pre. Balay na pre, oy. Kunya, pre, huwag mo uli. Ubok na yun ko, ano, pre, kay mga balay, pre, mura na masakyan nga ng labay-labay na, pre, oh, nanagang, sugra ba kayo managan mga balaya, pre, oh. Yun ang... Yung uli ka, pre. Yan, imong balay, pre, kay... Uli na ta, pre. Budagan mo ko yung balay. Butan na mong... Sa imong panlanta, pre. Budagan na ka ng nga balay, pre. Huwag niya nagabot ito nga, pre. Budagan ng balay na. Simple, pre, nga wala na ito imong balay. Di ay dito, kay... Daga na po to. Wala, mag-inom na sa taguro, di, pre. Mo na, pre. Sige, pre, mag-inom na to. Ah, may mayo. Labutong na nako, pre, kung labay akong balay. Diha, pre, sa tungod. Gana. Para ining labay sa akong balay, paraho na lang po na ako, pre, para mo sakay na ko, pre. Makapagdok pa kong maayo, pre.